nalipungan ka itong round 5. Akin sa dili malipong ang sigig dagandagan si Turman. Nanabi ba siya sa mga tao nga kung iyagig kang gitinuod daog gidunta siya. Karong kay nakatilaw na magkasasuntok ni Pacquiao unsa may pamati unya unsa man gaplano pagagmuot ka pa ka. Oo, dili ko kumuatras ana, nakachamba lang siya nako atong round 1. Pero wala lang lagi ko naghuna-huna nga naa si Aling Donesia nga iya kong barangon ay di ginako na siya undangan, bahala kung saon pa niya nako pagkulata. Bitaw ayo biya mog saba-sabahang gilibak na ko si Pacquiao ato-ato alang biya ni. Isa tinuod lang hinay magigay siya manuntok, gituyo lang nako og papildi para dili pud siya maulawan. Pero gaplano kog akong kamangon unyang gabi si Manny Pacquiao akong lubahaon iapil pa nako na iyang mama si Aling Donesia, sila tanan iyang pamilya, mga buang sila sagit kay akong matagi kulatan ni Pacquiao ganiha. Grabe, bulala gyapon bisag pildi na gyud siya.